kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, aniyan usab ang atong tulumanon nga giuluhan, lamdag sa kahitasan. Sa gihapon, kining ubos nyo nga langad, no? Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Mao gihapon makiguban kaninyo sa mao nga tulumanon. Ang atong hisgutan karon ato sang pasiunhan og istorya ba, no? May tungod sa atong kining universe o universo. Di ba ang atong universo napuno gina siya sa kanang gitawag og sa English pa order o hanay. Oh, ingon tag hanay but ipasabot nga pananglit ang atong mga planetas na iyang kaugalingon yung orbit. Orbit ba kana bang iya bang biyohanan, tuyo kanan. Nga og unsa na iyang agianan ug unsang planeta ha musubay ra gyud na og unsa na iyang kuan. Iyang asa siya mag-agi, di ba? Nagkaroon og dili na siya musubay sa iyang agianan, iyang kaugalingong agianan unsa mahitabo. O posible magbangga ang planetas. Mabangga siya kay matunong niya siya ato pong agianan po sa laing planeta. Di ba? Ambot po sapot kung mawala na gali ang order o mahimo ng disorder, dili gid mayo mahitabo. Di ba? Actually, nganong ato ning hisgutan tungod kay mao po ni ang hinungdan. Nganong kining atong kalibutan, daghan kay tang giatubang nga mga suliran, daghang mga problema nga atong ikahinagbo. Tungod kay disorder manggod ang ato bang kana bang gibang buhat wa na masunod. Atong dagaan og laing example. Kining tao ato yung kaugalingon, no? Atong pagkatao. Di ba ang tao murag ako na ning hisgutan pero murag review ni siya kay mo man ni atong tema gudron kining about order o kining disorder. Kay mo magyud ni gikinahanglan nato. Kay
nagkadaiyang problema nga atong kaatubang no sa atong gilibutan, maura man gyud ni ang kuan hinungdan. Nang wala na bata masubay sa angay natong mga buhaton, o mo na diha magka problema gyud ta. So ato lang ang tanaw no, ang kinibang order sa tao. Example, atong pagkatao mismo. Di ba ang tao na ay ulo? Then ay lawas na diha ang kamot, no? Then na diha ang tiyan, na diha ang tiil. Oh. Then kining mga bahin sa maong lawas, di ba lain-lain og kuan iyang gimbuhaton, lain-lain siya og trabaho ba. Ang tiil ang iyang trabaho paglakaw. Ang iyang kamot, of course, no? Ibalo na tago sa kay mga buhat sa kamot, na tiyan. Dayon ang ulo, unsa may trabaho sa ulo, naadiri ang pinaka kuan gyud bantayanan, no? Oh, sa ulo, ang trabaho sa ulo mao ni siya mo dikta. Sa unsay buhaton sa lawas. Naadiri ang mo control sa atong lawas, di ba? Nya naadiri atong conscience pot, kanang sense of right and wrong. No. Dayon ang insakto nga proseso ani dagan sa atong lawas ay kinahanglan ang ulo o ang konsensya mao gyud mo kontrolar sa lawas, dili kay ang mo kontrol ang ang lawas na o ang emosyon na nato mo kontrol, di ba? Nga naman kay diha agud sa atong ulo na diha atong conscience. Ang conscience ganibot pasabot na diha ang sense of right and wrong. No, nasayod ang ulo unsay insakto, unsay dili insakto. Sayop o insakto, no. So dapat ang ulo gyud, no, di ba? Ang ulo man gyud na mo dikta sa emosyon, mo dikta sa lawas. Pero gani mabali na gani ang emosyon nang gali may mo dikta sa ulo. Na kana delikado na pananglit sa katong akong examples miyagi nga kun ang usa ka lalaki no nga minyo niya ang iyang right iyang conscience nagtudlo nga oy usa ra gyud dili pwede nga maibog o manguyab siya lain, no. Pero ang iyang emosyon mo mudikta ana ngadto sa ulo. Nakaron kung iyang itugot nga ang iyang emosyon may mudikta sa iyang ulo, mayon siya naibog man gyapon ko. O nahigog man gyapon ko. Mo na nanguyab siya, no, iyang gidiktahan iyang ulo. Iyang ulo ni sugot pod. O mo to nabuhat gyud ang dili maayo. Ina na. So, buti pasabot atong paminahon og ayo o ato yung tagag importansya kining insakto gyud nga order proseso. Nga buti pasabot kinahanglan ang atong konsensya gyud may mudikta sa atong emosyon o kining atong lawas. So, mo na atong dimanan pag-ayo nga kinahanglan ang konsensya mao gyud mo dikta sa atong emosyon o sa atong lawas. Dili kay mabali. Kay ang nahitabo pananglit anita sa suliran sa droga. Sa suliran sa droga mao manigod nga, uy. Ngano mo na sila? Sa man ilang gikabuangan, suyop-suyop. Sa may naanang suyop-suyop. Ay, curious, wanang mo sulay, mo kuan. Mo apil. Sa maday na anong kuan man mo gikabuangan na ninyo. Kay ingnan din ka sa imong ipangutana, suway ragot. Sulay ka. O emosyon banday ka kay lami man. Ang gana ana ang makuha anang droga kanang lami unsay lami ana. Unsa pa no di kay kuswito ana. Okay. So lami ug unsay naa ana. Nga mahatag sa imong desire, no, sa imong flesh, sa imong urge. So mo na ganahan ka. So tungod sa gana, tungod sa lami, mo na day na pagkasunod mo balik na pa ka. Mo na imong ipadikta sa imong ulo, sa imong kuan. Muing ka nga okay na. Kay ganahan man ka. So murag ang lihok nimo ang imong yung gipalabi ang imong emosyon, dili ang imong konsensya, dili ang imong ulo. Kay wa man nimo hunahuna og unsay epekto ana, unsay dangatan nimo ang imong emosyon, ang iyang gusto kana ra man yung lami, di ba? Pero kung konsensya unta imong pagbuton, mo decide now mo ana man gyud ang konsensya, mantigo mo na mingon, ayaw.
Labi naghibalo ka, no? Ayaw kay delikado na. So, ingon na, inana yun na gihapon, no? Sa droga, bisan sa kanang, ni, nga mga dili maayo nga nahitabo, mahitabo sa atong kinabuhi. Unya, naapoy pangutana manggod nga, unya, kining konsensya, mahimong maglahi pod sa kinibang konsensya sa laing tao pod, di ba? Kaya nga naman, depende manggod po ni siya sa kinibang imong formation. No? Labi na, ang problema po aning atong pagplastar sa atong konsensya, dili na gid siya na ingon talang pure gid siya nga according to unsa gyud paghimo ani, no? A design ani sa paghimo sa Dios. Nga naman. Kay kung atong danawon karon ang atong kalibutan, lahi naman pud atong sense of kanang gitawag og right and wrong, no? Because katubang akong giingon ninyo ba kung nakadumdum mo, no, kung nagsunod mo ani atong tulumanon, kung nakabasa mo sa libro ni Pope Benedict XVI katong about relativism. Ang relativism karon mo ni gahari ron nakita nato sa kalibutan, no? Unsa man ang relativism? Ang relativism is ang truth kuno, ang truth o kamatuoran pa bago-bago, no? Usub-usub. Daghang bersyon. But pasabot wala na kanang absolute truth. Pananglit kita, no, sa tinuhuan Katoliko, naatay set of truth. Dayon sa ubang tinuhuan lahi po nila sa Protestantism, sa Iglesia ni Cristo, ug uban pa atong mga Muslim brothers ug unsa pa. Lahi-lahi po ang ilang version sa truth. So muna niingon natong Santo Papa nga sa bantay ta kay karon naghari na ang kanang gitawag og dictatorship of relativism. Mao ni problema kay actually usa ni siya sa pamaagi sa demonyo para iyatang gubuton, iyatang lawgawon diri sa kalibutan o kalibutan nga gigama sa Dios. Muna malisod ka ini, no? Kaya naman kay naa naman nakita naman nato nas kalibutan, di naman ta kaikyas, no? So ang ato na lang buhaton ani para makaikyas ta, kinahanglan ayuhon nato subay gyud og asa ng absolute truth. Kinsay gadalaan ng absolute truth? Kay dili man pud mahitabo nga walay absolute truth. Kay kung kamatuoran nga naay Dios, but pasapot na gyud tinuod o kinahanglan mantigo ta og asa gyud ning truth nga tinuod jud nga gikan sa taas. Mo bitaw atong tulumanon giuluhan nig lamdag sa kahitasan kay mo ni atong rumbo, no? Pangitao ni og asa ning absolute truth kay sigurado man gyud ta nga kining gitawag og relativism dili man imaw kay kanang relativism god but na hunaon kuan man na siya wa ta kabantay polytheism na. Polytheism. Unsa man ang polytheism? Kanang believe ba nga nagtuo ka nga daghan ang Dios? O mapanag-ing man yun nato ang polytheism sa kanang pagtuo nga daghang Dios. Nga naman kay kanang kag daghang Dios lahi-lahi man. Lahi-lahi ba? Lahi iya, lahi po. Lahi-lahi. Mo na siya nga kanang relativism, indirect polytheism na wa ta kabantay nga polytheism day na, no? Now, ano man kay ingon na ni manggod nga kun ang Dios usara but pasapot usara puy kamatuoran dili kay daghan lain-lain ang kamatuoran ko doon mura na siya og software computer ba lain-laing version bantay ta now because ni sa kuan sa tao na ni nga binuhatan nga wala kabantay ang tao pamaagi po ni sa demonyo unsaon ta niya nga makontrolar ta niya. Makontrolar. Naabantay ta kay katugaling atong gihisgutan. Bisan no ang yawa, no? Unsay giingon sa 2 Corinto 11:14 ba to kung wa ko malimot nga bisan ang yawa nagpakaanghel sa kahayag. Nga mukutlo galing sitas Biblia pod ang yawa, no? Katong iyang gitinta lang Ginoo. Una bantay ta kay ang evil magtakuban pud siya ingon nga maayo. Unang lisod kay nato ni tanawon tinaod nga tigpaminaw kay og dili kita clever ani dili lapad ang atong pagsuri sa Tagalog pa
pagduki-duki og asa gyud ang tinuod, asa gyud ang absolute truth, delikado nga maigo gyud ta aning gitawag og dictatorship of relativism. Mo na. So ina ni, kung ang Dios usara, bot pasabot usara po'y kamaturan. Dili lahi-lahi. Munya sa tinuhuan god nga ako gyung gisubay, ang Katoliko sa akong pagtuon mao ra gyoy kanabang klaro kaayo ang iyang teaching, may tungod sa truth. Absolute gyud. Absolute. Lamang daghang kay mga Katoliko ang kuan lang ba, relax mo nang was like hibalo. Sa atong panahon karon mo na nga tanaw na to nga may Katoliko mo inaan niya ang absolute truth veritas niya. Nya ngano man lagi nga gubot man lagi ng kuan mga Katoliko, daghang palahubog, daghang buluyagon. Well, ang ingon ani nang nahitabo. Actually, ang tinuoang Katoliko naa niya ang absolute truth. Nya mayon ka nga veritas. Na ang absolute truth niya, di man lagi maayo tan-aw ng simbahang Katoliko, daghan man laging buluyagon niya. Inani ang nahitabo. Ang pagtulunan kung gisunod lang unta, maghapsay ni sa mga Katoliko. Galing lang kung nakita nato ron nga daghang mga Katoliko ang dili maayo ang ilang kinabuhi kana tungod kay wala nila puy-i ang ilang pagtuong Katoliko. Wala nila puy-i ang ilang pagtuong Katoliko mo nang nagkalanrakas ang kinabuhi. Ato na lang ning ang kuno, no? Nagkalanrakas ang atong kinabuhing Katoliko tungod kay wala nato masunod ang atong pagtulunan. Kay mismo pud gani ang atong mga pari, dili pud sila perpekto. Naapod sila mga lapses. So sa ilang pagdumala pud naapoy mga lapses. No, dili po nila ma-perfect. So mo na nga lisod, no? Mo na nga tabangay man unta gyunin atong pagtuo. Dili kita mag-relax. Ang pari dili mag-relax. Ang pagkapari, kita pong mga membro di pud ta mag-relax. Ato gyung tinud-on og unsa nang pagtuo nato. Kay kanang pagtuo nato, naa diha ang dikta, naa diha ang lamdag, naa diha ang giya sa Espiritu Santo. Timan-an lang gud nato nga Espiritu Santo napadala niya adtong adlaw sa Pentecostes. Nya ang trabaho sa Espiritu Santo mo ni siya mugiya, nya di sigurado gyud ta nga iyang mga panudlo puros ginamayo kay Espiritu Santo gyud gagiya. Nya karon kung ang atong nakita sa atong tinuoang Katoliko maot imbis kahayag itom, dili nato pasanginlan ang tinuhuan kay ang tinuhuan gatudlo og katarong. Kanang mga dili maayong nakita nato sa mga Katoliko tungod na kay wala mutuman ang mga Katoliko sa pagtulon ang Katoliko. Dili nato pasanginlan ang relihiyon. Mao bitaw na nga ang uban pamaagi ra gihapon si Yawa. Nga dili gali kay balo mutan-aw og asa ang kahayag sa Katoliko mo nang matintal gyud maigo gyud sa pamaagi si Yawa. Mao naman din sila nga dili ginamaw ng Katoliko kay kangit-ngit man lagi. Ngano man lagi to si Kwan? si Mr. X, Katoliko man to. Badlungon man lagi, plahubog man lagi. Then mapasanginlan dayon ang relihiyon. Mungisi din ang Yawa na. Mungisi ang Yawa. Nganong mungisi man ang Yawa? Kay, salamat. Di na sila mutuoan ang pagtulunan sa Katoliko. Kaya ang ilang unahon na, sayop naman So, matuman din itong Isaiah 5:20 nga ang bantay mo nga maabot ang panahon nga ang sayop himoong insakto ug ang insakto himoong sayop, balihon ba? Okay, ako man gyuning nalantawg maayo nga kining Katoliko na gyud ang fullness of the truth, na adri ang absolute truth nga gikan sa Dios. Ngano man, klaro man jud kay ni sa kasaysayan. Nagamon ako example. Duha ka sitas Biblia. Nganong Katoliko? Kadtong sa daang kasabutan natoy gihulagway dito ang katawhan sa Dios pinagi sa gingherian ni David. Nga gingherian ni David nga napukan. Destroyed. Unya kadtong gingherian ni David kuno kay gingherian man to sa Dios nga gidumala og tao na kuan man to, nawala man to. Nasa Amos 9:11 ba na kung ako malimot kinahanglan i-restore. Bangonon pag-usab kay gingherian man to sa Dios nga gidumala og tao. Unya karon kinsa man gyud mangunay, no? Kinsa man gyud mangunay sa pagtukod ani ang Dios mismo. Unya kanus man na natuman diri sa Bag-ong Testamento, ang ikaduhang persona sa Dios nga mao ang pulong nagpakatao. Unya siya gyud kay diri sa katong diri si Kristo nagtukod man gyud siya gingharian. Ang iyang term gigamit iglesia. Dayon matud pa bisan gani kuno ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog sa top lig-on ning ginghariana, lig-on ning simbahana.
But kung sa pagsugod ani dili na maguba magpadayon ni. Nya takdo gyud sa tagna sa Daniel 2:44 nga gingharian nga dili malumpag na karon bisa sukad masugdi ni Kristo ang kanabang ang maong gingharian ong maong iglesia unsa mang pundo karon makaangkon ana gikan ni Kristo nga nagpadayon hangtod karon nga lig-on nga na-prove na daghang nangatake niya, daghang musulay og guba niya nga wa gid siya magguba nagpadayon hinoon. Katoliko ra man di makaangkon ana hangtod karon daghan pagaling mo atake niya. Dayon, ang maong tagna sa Daniel 2:44 wala pa gyud makumpleto gyud ang pagkatuman kay ang giingon diya sa Daniel 2:44 kining gingharian mo ut-ut but mo buntog ni tanang gingharian diri sa kalibutan sa tupa kini mga gobyerno sa tao, mga pundok nga gi-organize rag mga tao kana sila mabuntog na sila aning gingharian but ni aning simbahana. Nya kay wala pa man daghan pa mang mga gobyerno sa tao nga wala muluhod aning simbahan sa to pa wala pa gyud kumpleto nga natuman pero nakita nato na nga hinay-hinay natuman kay tan-aw nato sa history pagkadaghan namang mga gingharian sa tao nga ni kontra ani nya wa man gyud sila kaguba gani ang imperyo sa Roma nga higante sa maong panahon naguba na lang pero ang maong gingharian wa gyud mo maunsa. Una, nakuan manggali mga apan sa sulod kay naaman po sa Biblia sa Matthew 13:24-30 nga tungod kay gisulod og yawa mo nang naapoy mga sakop nga nagpakasagbot, nagpakadautan pero intact ra gyud ang iyang administrasyon nga naa ra gyud gihapon gapadayon. Mao na nga karon padayon pa ang kumbate. Unya mao na nga ang yawa kahibalo siya nga naa diha ang truth, naa diri ang absolute truth nga gikan sa Dios kay tukod gunis Ginoo, tukod guni ni Kristo. Pero ang yawa moingon nga aron dili maminaw ning mga tao aning simbahana kay mangita kog paagi. O mao na nga kung matintal ta siyawa pananglit katoliko ka nagpatintal ka siyawa day nagbuhat kag dautan mao naman day na makita din sa ubang mga tao nga moingon nga katoliko man na siya. So di na tinuod na katoliko kay ngano mga badlungon man na sila. Na mo mungisi din ang yawa kay ang atong hunas katoliko sayop naman ning relihiyon na. Pasangin lang naman natong relihiyon. Sa laktod ang insakto gihimo na natong sayop na dayon. Kay ang atong gilantaw kadtumang itom, kadtumang kangitngit, wa man nato lantawa ang kahayag sa tinuoang katoliko o ang lamdag sa tinuoang katoliko. So, mao na nga bantay ito. No? Ako gyuning i-klaro diri sa atong tulumanon nga ang kahayag naa sa atong tinuoang katoliko. Kung na maot man ni atong kinabuhi, no? Atong katilingban karon, nga moingon sila ako manggali ning gi plaster pod na ako video dia sa YouTube nga ako ning gi-share Tagalog lang to. Kay naamang goy nang atake dia sa Facebook nga giingon na pag-atake no nga na tanawa. Grabe kay ito ginanaw. Kung Christian country man kuno ni atong nasod nga Pilipinas. Catholic country. Ngano man nga corrupt man kayo. Nga Catholic country man data. Na ang maong atake giklaro kaayo nga gipasanginlan ang relihiyon, ang pagtuo. Gumikan sa daghang kaayong mga Katoliko nga corrupt o badlungon. Na ako nang gitubag na pangitaan ninyo na diha nalimot ko unsa to kong gititle Tagalog to kay Tagalog mo kutong nagkomentaryo ingon ko nga mao ning nahitabo ang mga Katoliko ba nahimong badlungon tungod sa ilang tinuho ang Katoliko. Pananglit tagsa-tagsaon na to kun ang usa ka Katoliko nahimong kurap o kawatan o tulisan buot ba ipasabot nga gitudluan siya sa iyang pagkakatoliko nga mangurakot o manghawat para mapasanginlan yun nato ang tinuho ang katoliko sa gibuhat anang katolikuha? Dili oy unfair man na. Kay kadtong buhat sa maong katoliko mismo ang tinuhuan na ligot-got ato. Wala mahimuot ato niya nganong ipasangil man nato sa tinuoang katoliko. Kana nagpahinumdum lang na nato ba nga nganong dili maayo ang atong nasod nga Pilipinas dili tungod sa tinuoang katoliko.
Na dili maayo nahimong korap ning atong nasod, daghan man ning Katoliko tinuod na tungod kay ang mga Katoliko wa magtinarong, dili sila sincero, wala magtinuod sa ilang pagtuong Katoliko. Tanawa ra gud magdebate pras atong RH bill. Magdebate mga senador o mga congressman, daghang Katoliko ato. Nganong dili man nila pagtuhuan ang gitudlo sa simbahan nga mga Katoliko man na sila? Ngano man kay naa sa ilang hunahuna nga sayop kuno nang gitudlo sa simbahan. Ang ilan na kuno mo'y insakto. Kanus agud mainsakto sila niya sayop ang simbahan. Unsay giingon ni Pablo sa unang Timoteo 3:15. Ang simbahan mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Wala giingon dito nga ang mga kongresman mo'y haligi og sukaranan sa kamatuoran. Ang simbahan. Unang Timoteo 3:15. Akong klaruhon ha, nahimong sukaranan sa kamatuoran ang simbahan dili tungod sa pagkatawhanon sa atong mga pare. Kay kahibaluta nga ang atong pagkatawhanon sa mga pare masayop na, makasala na sila. Pero kung maghisgot ng mga pagtulunan nila, dili na ila giya na sa Espiritu Santo, kay maugo na ang resulta sa paggiya sa Espiritu Santo nga napadala ni adtong adlaw sa Pentecostes mga tinahod nga tigpaminaw. No, wa na ko igong panahon. Okay, ato ning ipadayon ugma, no? Kay medyo daghan pa ta ang hisgutan mahitungod aning topiko ha. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulmanon, lamdag sa kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas, kauban sa atong mga igsuon sa Pikas Lawak, no? Daani Luod o Tax Ilumba, hangtod ug mapuhon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso o nataw kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.